Grabe. Dari, tabang. Itong itulak. What? Itulak. Ano yan? Tulak, tulak. Ang pang-abhak. Ito dito to ah. Gikan dari ning kaliring siya. Ah. Lagi na agi oh. So mo na sitwasyon din ng dapita inja dito ko gikan dito sa kabatag din dito mo dahil na crash ko ng motor pero wa na nahubot waig footage kay hubas naman sa motor wa na laman na ko ani ko an kay wa na tubig so mo na ni diretso ko danhe ug mo na hun abdan diri dapita. Hello mga ka-Junjons and di anak po naging Jong Tig Service. Ayun higala sa kahanginan sa kalangitan. Sa kabukiran kay na Miss Bukid Road. Mo dalit na sa puglaing kalingawan nga na ninyo karong adlaw. Pero magpalahi taron. Di pa maglingaw. Noon, it's muraglingaw ne pero bahala na mo kay og malingaw mo. Ako ipahibaw ninyo ang mga current nga panghitabo dinhi sa among lungsod sa Alicia. Kay sayod man ta karong panahon nating uwan, hinja gabi ara kusugang uwan. Pero sa di pa ta mapadayon. Please like, share and subscribe my YouTube channel. Junjons TV. Mga kaigsuonan, ako ihatod nga na kaninyo kining mainit-init pagyud nga balita nga mga panghitabo din sa lungsod sa Alicia. Diin ang kusog nga awan gabi dugay na human da kusog jud. Ako ipakita ninyo ang mga current nga panghitabo sa among lungsod sa Alicia. Tara, pabalik ko kay atong hatuon. Pero di ana mirari. So mga ka-Junjons, ni ami sa Barangay Del Monte ron diin naay nahitabo nga patay bitawa. Naay mga nangaligid ug nangaligid nga mga bato gikan sa kalangitan. Sa una, panahon sa linog dihay dako nga anda ni dahil landslide ni kanang porsyon na danha among ipakita mga to kusod gamay pero sa overview ninyo ug unsay mga panghitabo sa una nganong paan sa onas linog kanang bato na kanang bato ha dako na siya nga kuan bato nagitog ka nagkuan gitog ka nagkudadji panahon nas linog nalaka da karon na bato cute na laman niya pero napay lang mga bato dito ansa mo saka ko ngadto na bakahay ko nabakahay has masaka ko kaya ipakita ninyo to dito sa ibabaw aglaka and let's take a pose. Ada mga igagaw daw nangalabay na ang mga kaigagawan taga-sudlon. So, grabe oh. Muna giyagian. Dako ni nga bato na dako nga bato. Di asi kanang gas, abil gas. Grabe oh. Ala, tungas dun.
Dari man sa kuagi nga na may agya. Naa. May mga kuan daw na. So man eh. Hala nahas na. What? Nahas na daogan sa kuan. Hala po. Iliho. Na. Iliho. Daogan sa pato aghas. So ilaman. So mo nagiagian sa bato. Di ba hadlok man ha? Kini ang inyong alagad, gosh, abil gosh! What? Nagisig ko kuan. Di na taman harap. Hadlok na rap. Now, nabungkag og bato. So ta dito gyud. May mga kahoy dito, mga kuan, mga lubi. Na ba bali ang kahoy. So grabing force ako ano. Tana. Kay hadlok. So, among ipakita dito sa ubos na kay murag makita ang ibabaw. Maganda mi sa ubos. Grabe. Ito yung bato hapon guys na mura kadak ang reservoir. Mura ako gidaro. See? Ito yung giagian o. See? Happy. Kita mo na ng laka. Kusus kong laka. Ada ko oh. Dako kadyo guys oh. Topong na ho. Grabe. Dari tabang. Katong itulak. What? Itulak. Ano yan? Tulak. Dapat isa kabato guys dia. Ay di aray agianan insakto. Nagikan. Naglibog kog di sa nagikan. Ning kaliring siguro ni. What? Ning subay ka mao po ning bato ka kay masubay. Na ning kaliring. Oh. Ning subayan oh. Ito ang daghang mga bato dito. So musaka ta sa ibabaw guys, kaya makita ninyo ag kanang kwandos na abhak nga landslide. Kaya murag sauna na pangpang ni siya pero karon ni samot siya kapangpang. Ginjong makita dani ang unsa sa sitwasyon sa maong lugar. Anda ko ang abhak. Anda ko ang abhak jadi ay. What? Narapaday ko na dakong banakon dani guys. Sa aho lamang sugdan yan ay aron makita sa dito ang sitwasyon sa dakong abhak. Ano siya guys? Baka Johnsons mo na ha. Pang abhak. See? Mani actual footage. Tanang footage, makao na siya. Ito mga batong ganyan. Tapos yung mga dagko nga na trap. So kani, di kay kasara ni na laka sa ona katong paglinog. Nalaka po ni siya. Motoy unang pagkalaka ni sa katong kusog na linog. Dahil mga ginagmay mga laka-laka karon ning dako na pud jag laka. So
Ano yung tatawan guys dani sa Barangay Del Monte kay matuta sa nagluno po di kay lakara. Ang mga panghitabo din sa Alisiana apoy lunop. Sa ato mong mong dadon nga tos kanang na nagbaha pero makakita po mo unsay sitwasyon dadtog ni Hupas na barog wa pa ba kay murag hapon naman wa man ko kakuan ganina kay da mo ko gibuhat munang di na jud ni init kadyo kanang ahong balita murag di na init kadyo pero sig di laman basta kay nakakita mo actual footage sa laka mo jud na inja landslide kay laan man duta man jud bato po stone slide. Do you agree with that? Stone slide, rock slide, rock star 7. So among dalhon nito sa itong naikuan kanang naay datos soba kay nagbaha na kuno dadto ja harap ako na crash ako ng motor ganina nga naanod sa baha. What? Among patanawon og nakuha na bag motor or wahay na makuha na bitaw dito na tay makapangutan-an. So stand by guys kay mato namin. So tanawag yagian sa bato guys. Orag bato dito to gikan dari ning kaliring siya. Lagi na agi Ito pa mura jag naglukso-lukso. Mura jag horse nga naglukso-lukso. What? Kanang naay landfall. Landfall na siya. Naglandfall na po dahil. Ay, stonefall dahil. Stonefall siya guys. Ning kaliring siya. Dato ning tiugsok. So mo na may current situation sa bato. Ana ra ka to, pang panghilabot na panto kay narabay mga bahay sa ubos to. Medyo nang nagpahilo na kada na to. So medyo ganyan guys kay ang mga bato narapudan ni taman dyan. Ato sa ubos, nagbarangay hall na, nagdaghang bahay diha, nag-eskwelahan. Dya. Ang sitwasyon sa ibabaw, hadlok ba og makuan. So, hadlok ko po ning daning Del Monte kay kanan na ay landslide prone area man. So, marinaway kadalit din sa Barangay Del Monte, marinaway kabalita. Ang mainit-init na nga mabalita nga hapit na nabugnaw. Ang naghatod sa inyong balita, si Gasaville Gas! Sama na sitwasyon na sa kadong ni sa Cambaol guys, barangay Cambaol, Alicia Bohol. Kaya ang tubig ng lorang na. Kaya magian na og mga pagkanan. Sige na, hindi magian. Mani dagat sa Alicia. Kuwan, kusog. Tayo nangaligo dito. Nga pangpugi o kasi nagpangaligo. Diyan dito tayo. Dito mo mabaw. Basta mawan og kusog mo dyan ay makitabo dito. Sao na sa wa pa na sa minto ako nag-develop. Grabe dyan eh. Dito ni agian pilang adlaw. O pilang adlaw sa kamo. Tugas. Karon, bintaha na kay naman. Ang lurang naman. Ano naman ito? Semento naman. So, nada na ang sapa. Dani, may ilaw. Tutot na may suog. May ilaw. Tay, gamay nga sagdanan ka. Agi. So, taas din po ng ano. So, ang tubig. Ay, nga gali, kaning init na ron. Muna, nilurang na. Karo ba itong nangaligo?
Ay motor. Ay motor mo. Agi, pero mabaw naman. Okay. Wala. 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 So mo na sitwasyon din ng dapita inja dito ko gikan dito sa kabatag din dito mo dahil na class ko ng motor pero wa na nahubot waig footage kay nihubas naman da motor wa na laman ako ani ko kay wa na tubig. So mo na ni diretso ko danhe ug mo na na abdan diri dapita. So na maagian na sila na motor ng labay. Maagian na kay kanan ay hapon na mugod pod. So mao na sitwasyon diri guys. Tanawan ninyo okay na ang karsada maagian na sa hapon naman guys mauli na naman ta mao na atong ang gihatod nga balita din sa dire ug moingon na lang ko daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa atong mga video. Oras na po mga ka-Junjuns para mag-shout out sa atong mga avid fans, avid supporters sa atong Junjuns TV. Sa unang-una, mega shout out kay Mary Grace Math Hamboy. Hi sa inyo. Ako'y nakauna og comment karon regard sa inyo watching from Cagayan de Oro City. Oh yes! Ikaw gid ang nakauna comment. Ma'am Mary Grace Math Hamboy from Cagayan de Oro City. Another shout out, mega shout out kay Salvador Golosino. Sir, grabe lingawan dyan hilooy po si Aliana kalit lang kung pangaway ni Flor. At yung manonon dyan bata, sige amping kanunay, God bless. Oh yes. God bless po, salamat. Another shout out, mega shout out kay Lady Jules. Thank you so much Sir Junjun sa pag-shout out nako. Makalingaw dyan ng imong mga vlogs. Kanunay ko nagtanaw. Watching from Australia. God bless. Okay. Mega shout out kay Lady Jules from Australia. Okay. Thank you so much. Mega shout out kay Princess Sofia Rodavia. Wow, Aliana. Ang galing. Yes. Ang galing talaga ni Aliana. Oh yes. Mega shout out kay Lady May. Kus gagtabog Aliana aron makatawag imong giduyan. Okay. Mega shout out kay Amelita Abanes. Hello Junjun TV, Tere and Flora May Flor de Lisa amping mo. Oh yes, thank you so much. Ma'am Amelita Abanes. Mega shout out kay Ana Lopez. Dili na god in town mahulog. Oh yes, salamat Ma'am Ana Lopez. Mega shout out kay Catherine Lonian Bagohen. Okay, galing naman ni Aliana. Mukanta, love you Aliana. Makalingaw ra jud mo ba pag magkatinapok mo, grabe ka bibo. Oh yes, basta magkatapok. So much bibo jud. Another shout out, mega shout out kay Marian Tumoling in the Hello Junjun. Oh yes, hi Ma'am Mariam. Another shout out, mega shout out kay Emilia Lia Mazares in the Dungan May Sagol Bungog Jod. Hahaha, kabuotan ni Aliana. Mega shout out kay Jomel Manatad. Looya po ng Inday Aliana by John. Buutan ng Izaan ha. Oh yes, pagkabuutan yun ni Flora ni Izaan. Mega shout out kay Net Italia. Naglingaw pa more. Oh yes, makalingaw yun. Mega shout out kay Jijen Borato. Galing naman mo kanta Aliana, love you die. Hi Kuya Junjun agaw, malingaw po sa imong vlog kay makaapil kong katawa. Oh yes, thank you so much kay makalingaw dahil tayo. Yay!
Another shout out, mega shout out kay Aida's Vlog. Hello po sa inyong 5. Enjoy kayo po ninyo pa shout out. Okay, mega shout out kay Aida's Vlog. Mega shout out kay Geraldine Gracia. Kinsa iya mama niya. Sumurag si Ate Alex siguro, I think. Di ko sure kaadyo, basta kahit as Manila isang mama. And mega shout out kay Jane Alcosiba. Dahil Florame, nakakatawa ko. Pagkatawa nimo, love you, Aliana. Oh yes. Mega shout out kay Nainay Aping Campanas. Hi idol. Hello. Mega shout out kay Clara Climaco. Dako unta dun nga pisi dun katong pisi sa panagatan para dili mabugto. Dun dako kayo kang tindahan ay dili gamay ra mga panginabuhi ra pud. Kaya salamat. Mega shout out kay Eugene Sahol. And always watching here at Caloocan City. Yes, mega shout out to Eugene Sahol from Caloocan City. Mega shout out kay Cesar Sumbahon. And shout out John, ang gwapo mo, ayoy. Mega shout out kay Ana Lopez. And dili na good in town mahulog. Oh yes, kay liko na ang PC. Baguhan na, yes. Mega shout out kay Justback Vlog. And please support to this channel, Justback Moto Vlog. Justback Moto Vlog YouTube channel. And mega shout out kay Mama Willie Garcia na naa sa Laguna. And also sa isahang mga anak ang magtagsa si An-An o si Litlit nga naaron mga ma'am nga naa sa something there in Manila. Mega shout out kay Bernie Geronimo. And mega shout out kay J-Jan Geronimo, mga mentor sa pag-edit about vlogging. Thank you so much, J-Jan Geronimo and Bernie Geronimo. Thank you so much nindong tanan. Mega shout out at Sir Sabina YouTube channel. Please support also sa isahang YouTube channel. Please subscribe sa isahang channel. And please subscribe also sa YouTube channel ni Manang Helen. Mega shout out also sa kang Charisma Bunghak-Hakera YouTube channel. Okay. Kung magpasalamaton sa ako sa akong mga idaan nga sa kanunay ning suporta itabang sa ako ang YouTube channel, si Flora May Boholana, si Terry Bors, si Flor de Lisa Burato, si Manang Helen, si Alex Vartodato Burato YouTube channel, o kang Rosalie Mayora, kang also kang Dwight Tukalan na sila may nagtabang na ho para ma-recognize niya ako ang YouTube channel. Salamat din doon sa lahat. Huwag na po usap pasalamat na ho sa Team Flora May Boholana Official Fans Club o sa Flora Napix Official Fans Club na maoy na doon na yung suporta na to. Sa tanang mga supporters, ako ang mga idaan. Salamat din sa tanang nabilong na po sa ato ang Jojo's TV supporters. Salamat din sa tanan. And may God bless us and good evening to each and everyone. Salamat. Bye-bye.